Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Maigsoon, mayong hapon kanyong tanan. Viva Cristo Rey! Viva! Sa laing pagkain, Viva Kristong Hari! Tanawan ni mong tapad, nag-smile o nagmugot. Doon ako'y gibalik ng pagbasa sa Ebanghelyo. O gibadlong sa isang kauban na nagbitay sa krus, nga nagbugal-bugal kang Jesus. May imagine na ito ng tulo ka mga gibitay sa krus. Layo pa ang Semana Santa. Pero nga nung kini man ang gibasa, ipahinumdom kaning paglansang sa tulo ka mga ingon sila mga criminals nga naapil ang atong Ginoong Hesukristo nga pinaagi sa cross na angko nato ang kaluwasan. Kahinaot niya sa itong pagpanguros, nakabaluta o nakasabota. Kay kung mangaway ta, kung mubadlong ta, wala ka ba mahadlok sa Diyos? Kawatan ka, nangawat ka, kurakot ka, limbungan ka, butbuton ka, dili lang nasa gobyerno, nga nasa gobyerno, apil po ini ang simbahan, ang eskwelahan, pero muna o mubalik tas pamilya. Kung mag-away mong banag asawa o kamong mga ginikanan, inahan o amhan, mubadlong sa inyong anak, ingna kuno, wala ka ba mahadlok sa Dios? Ang atong salmo, sa itong salmo, nalipay ako, nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. It is a reminder, an invitation. Kamong mga mag-asawa, mag-inanay ba mo? Domingo na! Domingo, mangadto ta sa simbahan. Mga anak, manimba ta. Malipay ba? Kamu na lang manimba. Lain akong pamati. Matinudan kaunta. Sakit akong ulo. Daghang pasumangin. Kay wala kasabot nga sa atong pag-ampo, sa atong pagsimba, pinakatas ang pag-ampo, ang pagsimba, nakighiusa ta sa atong giila nga hari sa atong kinabuhi. Gawas nun ta, pero gipahinumduman nga makasabot ug mubuhat sa mga grasya, panalangin sa Ginoo atong panahon, time. There is time for everything.
Di tama kaingon, kamulay simba, kay busy ko, o magtrabaho ko, mangyawat, bisag adlaw sa Ginoo. Pero gani ka ng pag-ampo, bisan asa pwede kang mag-ampo, gibuhat ba nato na? Kay giila nato ang Diyos nga siya ang atong hari. Siya ang atong kinabuhi. I have no time to pray. Kristiyano ka, binunyagan ka. Magbasa sa Biblia, wala kang panahon sa pagbasa. Pero na panahon sa pagbasa sa messages, sa text, sa reels, sa stories. Di ba? So, muni pahinumdum ka na itong tanan. Ngayon tagwa ko yung panahon sa pagbasa sa Biblia, pulong sa Ginoo. O sa santos nga misa, o kasaulugan sa pulong, nagiskaabag, santos nga misa, nagis sa pari, na ang pulong sa Ginoo, na ang pagkalawat ni Kristo. Amuni siya'y pinakapagkaon nga makahatag kanatog kusog kaligon sa atong pagpadayon. Salamat sa Diyos mga buhi pata. Doon naman siguro tayo daghang problema. Doon naman siguro tayo mga sakit. Pero magdahilan ta, nagkasakit ako. Dili ko magkasimba. Di ko makaalagad. Kung tinuod man, sulay nga muadto ka sa simbahan. Mamaayo ka. Di kay maghulat ka hangtod nga himatyo na usa mangitag pari para dihugan, para mangumpisal, makakumpisal unta, pero dili na makakumpisal. Makakalawat kay basig niwang ng imong kalag atong pakanon para mabusog. No? So sa atong pagka-Kristiyano, Katoliko, wala nato matugkad nga ang Diyos, ang atong Ginoong Hesukristo, siya ang hari sa atong kaluwasan. Hari nga tawhanon, kalibutanon. Kung makita nato na siya karon nasa gobyerno o ibin sa simbahan o sa eskwelahan o diha sa pamilya, banag asawa, kisa may hari diha, naghari-hari, bana o asawa, tungod kay wala gyud nato matugkan mailhi ang hari sa ato ang kinabuhi. Hari sa tibuok kalibutan ang atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi diha sa krus, iyang gihalad ang iyang kaugalingon. Ano? Kauban ining pagtanaw nato pagsabot sa paggamit sa atong panahon. Maayo na kay magkugita, pero doon na ba tayo panahon para sa pag-ampo, pagsimba, pagbasa sa Biblia? Pagtuon, kahibalo, daghang mga professionals, mga doctors, mga lawyers, no? Pero mo man po ni hinungdan siguro sa graft and corruption, sa kining issue sa transparency and accountability, kaning honesty. May gingon nga para sa mga nakadungog maigo, maminaw mamalandong ta. Unsa man na, lawyers are the great liars.
Ano ba? Mga butbuto ng mga abogado. Oh. Pero di lang ng mga abogado. Ba nag-asawa o mga tao, kitang tanan, mga butbuton. Kaya kung ino na nato, great liars, mga lawyers, masuko na sila. Kamu day pader, kanang obispo day, mga butbuton, mga kawatan, mga limbungan, nampoy mga obispo, anak. Nampoy mga pari, anak. So, sa gobyerno, sa simbahan, o diya sa itong pamilya, naman na. So, mag-ampuanay na lang ta. Kasi mauna sa langit o mauna sa impyerno. No? Kay nakahibalo ta. Siguro nakasabot ta. Naatay kahibalo. Kay educated ta. O di ba kaya bisag wala ta mahuman o elementary o high school, pero sa atong kasinatian, bahin sa Dios, makabalo kita, pero masig kutob repudto siya sa tuang kahibalo, wala sa pagpuyo, pagbuhat. Ang ikatulo, nga panalangin, grasya sa Diyos, kaning bahandi. No? Money is power. When money talks, everybody listens, di ba? So, kumplito ni Diyos ng pamilya. Mga anak, ngayong kwarta, bayad sa tuition, allowance, pero wala na gibayad, but-buton. Napoy mga ginikanan, nagkahubo-hubo, nanagat, nagbaol, para maka-eskwela mga bata. Pero, nag-boarding house pa. Nya. Ang grado, Atsa City, Atsa. Di ba? Pasang-awa, basta makapasalan. Amo naging ni Digong, basta makapasalan ko, okay lang. Pero, siya gyapon gipangandoy ron, kontrapartido. Nya, mag-uban na ni si Sara o si Amy. Nya, si Amy, iyahang igsuon si Bongbong Marcos presidente, iya pong dauton tungod sa politika. Sa national level, regional man, o diya sa tong pamilya, managsuon, wala magkasinabot. Ba nag-asawa, anong nagminyo man mo? Nga, tuay ikaduha, tuay ikatulo, na ikupat. Nagbunyag kog bata, amahan, inahan, isulti naman siguro na ko na, balik-balikong yan anak ko, kaya marigdi na mawala sa kuang huna-huna, kasing-kasing hantod mamatay ko. 7 kabuk anak, gadungan, inahan, kuha sa mga amahan, ane, 7 kabuk amahan, ane, padir, asaman, nanarbaho, tuwas Marawi, layo kayo, hindi, dirira sa sindangan, yung sa man yung pagbuhat ng 7, muli lang ito din mutaroy. Muli na itong mudulog. After na bunyagan, sunod bulan, ano po? Niya, asa man itong nagpabunyag, inahan, wala pa din. Sunod bulan, marigyapon. Alagad, kinsa may alagad na ako pa din. Nga numang nabunyagan, ning duol man pa din, ning hangyo. Karon, kada bulan arion magpari kay dunay santos nga misa. Kada Domingo naay kaabag muapil ba na nga ang atong pag-ila nga si Kristo Jesus ang atong Ginoo, ang atong manunubos, ang atong hari, nga atong dawaton, atong paminahon panahon sa kasaulugan sa pulong o sa santos nga misa. The Word of God is Jesus Christ. The body, lawas ni Kristo atong dawaton. Muni siya'y hagit kanatong tanan. Ano? Naagi hapon ng atong pagkatawhanon. Na natong pagkamasalaypon. Pero anaa kanunay ang gugma kaluoy o pasaylo sa Diyos. So, iyan po na to ng mga
nas katiwalian, mga kurakot, mga limbungan, mga kawatan, apil na putaana, ato nang iampo, no? Mag-ampuan na ita, dili kay mag-away ta. Nga madawat nato ang pasaylo, kaluoy gugma sa atong Kristong Hari. Debosyon and martyrdom, paglaom sa kaluwasan, wala tay laing kapangitaan kung dili diha sa atong Ginoong Hesukristo. Amen.